ang kalibutan karon nag-ilaid sa kalisod ug nag-antos pag-ayo. Mao na nga majority sa mga katawhan naagyod sa state of stress and depression. Kamo diha, wa ba mo mag-antos? Wa. Perting antos, no? Ang taga LSF, wa mag-antos. Naong pa lang ninyo, antusono na. Daghang kitag antusono na, kamong mga bana nga ni aron din hiwa mo mag-antos inyong asawa. Na, perting antos. Ang mga asawa, wa mo mag-antos inyong bana. Na, antosan. Kamong mga ginikanan, wa mo nag-antos inyong mga anak. Antos gyapon. Mga anak, wa mag-antos sa ginikanan. Antos gyapon. Mga maestra, wa mag-antos mga estudyante. Antos. Nya mga estudyante, wa mag-antos sa maestra. Antos gyapon. Ang pari, wa mag-antos sa parisyoner. Antos. Ang mga parisyoner, wa mag-antos sa pare. Wow. Wow, asa may labot na mo sa inyong kinabuhi. Antos sa dusay. Porting pag-antos. Muna, diri sa unang pagbasa, kay nag-antos man sila, reklamo sila sa Ginoo. Pagreklamo nila sa Ginoo, tungod sa ilang pag-antos, nangamatay na hinaon sila. So, dili solusyon sa atong kaniniang ganibang atong pag-antos, dili solusyon ang pagreklamo. So kung nag-antos kas imong naong, unya imo nang reklamuhan, mamatay ka. Ikaw nga asawa nag-antos kas imong bana og mo reklamo ka, patay ka na. Ginikana nag-antos kas imong anak, reklamo ka, patay ka. Pare nag-antos sa parisyoner, nya mo reklamo, patay. May pagmamaligyag slat. O na akong ibuhat din imbis mo reklamo ko, sige, baligyag slat. Halin man sad. Atong halin ay, pila ni halin na to as of yesterday sa SBF DAG, na halina na taog 11,485 kaslats. Pagpa, nahihinay lang na dako-dako naman sa gani ang atong GPHJ para sa atong pista og sa Holy Week na natay halin nga 6,778. Pakpakya po. Reklamo pa ka na. So karon unsa may solusyon? Pag ingon gyud nila ngadto ni Moises, nakasala mis Ginoo kay nagsige mig reklamo, tabangi in taon mi. Unsa may gihimo sa Ginoo, ingna niya si Moises, ang buhata paghimo og kanang bitin kay ang nakapatay nila mga bitin man, mo namaak nila. Hadlok na silang mga matay samot. Siya paghimo og bitin nga bronze unya butang sa kanang cross ba ng tukon cross, bitaya dito ang kanang bronze nga bitin nya kadtong mapaakan og bitin basta mo tan-aw anang bronze nga bitin nga imong gihimo, dili mamatay. Kasabot mo nganong mo na ipaagis Ginoo, ang bitin mo'y namaak nila, nakapatay nya. Ang solusyon sad, mutan-aw sila sa imahin sa bitin. Na kasabot mo na? Wa sa ko kasabot. Pero magbuot tag mautoy tambal sa Ginoo ang gihimo. Siya ra may makahimo. Pero natingali na siya meaning, no? Nya ato lang ang pabalando nga gamay, isip kami dito seminaryo gitrain mami aning theology kana bang pagpamalandong ba ang usas mga meaning ana nga ang Ginoo di ay gusto niya nga kanang makapatay nato, kanang makahadlok nato, kanang makapaantos nato
atong tutukan, atong dawaton, nya atong isipon nga maoy tambal sa atong kaguol o mga kasakit. Ana, pasabot, kung ang imong bana maoy imong kasakit, antusa, tutuki, sige higtutok. Sige, imong bana, hubog kayo, sige higtutok. Sus, ako gining bana ng animal, sus, animala yun. Na, wado kayo magkatawa ka kay maglisod siya glakaw, niya, magsige siya og yaw-yaw, sa kung sa nalayo yan, pagkaburong yun aning tawhana og di kainom, pero karong kainom na, sige nagyaw-yaw, niya, magsigig sayaw-sayaw, tira pag yun ka maong musayaw, pero musayaw naman, kay hasta linaktan niya, musayaw naman niya, kung imo nang tutukan, nga way kasuko, kung dili na si mong unahon na antuson ko ni, malingaw ka, ay kanang imong mga anak, sige dagandagan, sagit-sagit, di ba, hasol kay tanan, usay imong makusian, malapdusan, bisag unsa na imong buhaton, para mohunong, pero ayaw badlunga, tutuki ba, niya dawata, kusugin na mudagan imong anak, kusog mo siyagit, madugay makahibaw kay siya, ako sa kasuna, no, gamay pa ko, unsa sa kakog batasan, kay kani ako maning anak, pasabot, liwat-liwat din ako. Oh, ano nga man mo to? Lagi. Maka, ang solusyon sa atong kasakit, mao ang pag-antos sa atong kasakit. Muna si Jesus, naingon siya, take up your cross. Do not avoid your cross. Nakaron, diri sa atong ebanghelyo, unsa may gisulti ni Kristo, daghaman ang utana, kinsa man gyud ka, ni siya, ako mao ako, I am who am. Kanang I am who am or ako mao ako, gisulti nas Ginoo pag kato ba si Moises ba nga gisugos Ginoo nga adtua ang mga Israelita, luwasa sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Ningon des Moises, Ginoo, kung moadto ko nila, nya mangutana sila kinsa may imongan, nagsugo nako, unsa may akong isulti nila. Ningon ang Ginoo, ako mao ako, I am who am. So si Kristo sa atong ebanghelyo, mingon siya, ako mao ako. Oy, di man hinuon sila moangkon. Di nila makita ang pagkaginoo ni Kristo, ang pagkaanak sa Dios ni Kristo. Di nila makita sa iyang naong. Ang sa may gingon ni Kristo, inig-abot sa panahon nga inyo kung bitayon sa cross, kung iisa na ako ninyo ngadto sa cross, sama atong bitin nga giisa, mailhan unya ninyo nga ako mao ako. Ang sa may relasyon ana, ang bitin nga namaak nila nga nakapatay, pero karon ang bag-ong bitin nga ilang gitutukan, mauna ang tuburan sa gahom. Pasabot, ayaw, huna-hunaa, na kanang imong gikahadlukan karon nga sundon or dawaton, tinuod ginang maghatag nimo kadautan. Kung dili, mao pa Hinuon ay maghatag nimo og kaayuhan. Mabuta na si Kristo ningon siya o sa siyang gitudlo, love your enemies. Kaya ka na magungatong gitawag nga enemy, nagtuo tag hulga na sa atong kinabuhi. Pero imo lang ginang higugmaon ang imong enemy, maunay mahimong support, mao gani na usahay mahimo nimong kaluwasan sa imong kinabuhi. Para ko nang ganahan ba mo tamparuson imong naong? Ako di sa ko ganahan. Ganahan kang dauton ka? Dili no. Ako di sa ko ganahan na. Pero kung mudawat ang tamparuson, nya mo pasaylo tas nagtamparos nato, anha ka diha maluwas. Nganuan? Ang imong batasan mahimong Diyos nun. Kay kinsa ra may makapasaylo anang nagtamparos, di ba? Ang Ginoo. Nya kung makapasaylo na ka, mahimo kang ligon sa mga pagsulay,
maglisod kag kasala, di nakahapit kasala, kay may naman kay kang mo pasaylo, di ang resulta maluwas. Muna ka ng bana nga mo agwanta gyud sa asawa, di ra gyud mo reklamo, luwas gina. Pero kanang bana nga dayog tabok nga tusilingan, patay na. Kanasang asawa nga di gyud magyaw-yaw sa bana, bisan pag ang bana portig yung yawaa, luwas na. Maapil pagkaluwas ang bana, nga naman, kinsa bagong tawhana ganahan yaw-yawan, og imo nang yaw-yawan, di mo tabok yun ang atos di magyaw-yaw, yang silingan di man mo yaw-yaw. Igo ramang mo ingon nga, I'm just here for you. Ang silingan magsigir na mag-ingon, I miss you. I wish to be at your side. Ikaw kasi kayon, ikaw pistiha ka, ikang animala ka, magsiga gana. Kisa may mo puyo diha tipo nimo. Ato gito atong kasigig ingon, I miss you. You completed my life. You are the hero of my heart. Patay ka diha. Ingka di sa na mahimo pa dire, di suway la. Suway ba? Ayaw lang pagsigig reklamo. Yung agas man sang luha na to na, kinsa bagoy di mo agas, kasakit anak, Kristo gani, agas maganing dugo, agas ang luha, agas pang singot, hangtod yun namatay. Pero tanawa, ang kaaway nga nagpatay niya, maorasay nagsangyaw niya karon. Ang mga katawhan nga nagsalikway ni Hesus ug nagpatay kaniya, maorasay nahimong mga magsasangyaw, labi na gyud si San Pablo ug ang mga Hudiyo. Ang una baya yung nagsangyaw nato sa pagtuo mao ang mga Hudiyo, sila si San Pedro, San Juan, mga ebanghelista, mga Hudiyo man to. Na dinhibitaw nato na amay mo bash na ko usahay, musaway niya, sigihan akong higugma, ang nakahatag hinoon sila nakog additional strength nga di na day ko maglagot anang na ang magsigig saway nako. May na kay kumudawat og saway. Ini yung bati kag naong pader. Okay, anad na ko ana. Animal kang paria ka. Dugay na kong nahibawang may pagka-animal gyud ko. Daghan namang nagsulti ana nya nadawat naman nako. Di na kay ko matandog nya makapadayon akong higugma nila. Munang magsige ra jud kog ingon, animal tuod pero kamaoning mo higugma. Batignaon pero tutuki ma-develop ka. Ay kumpiyansa kani bati-bati lang ignaon pero tutuki, di ba? Pangita ko kani. Sakit kay ka manabi pader. Anad na ko ana, gikihan na gani ko ngadtos mga kuan kadagkuan nato kay bati kong manabi pero paminawa lang ni kanunay akong gisulti, di ba ma-transform ka. Di ba? Sakit bitaw pero usahay ra ba? Kanira bang sakit mo ra ba ni sinugdanan sa dako kayong kalipay? Sakit ba ng pagpanganak? Sakit. Ang paghimos anak, sakit. Ade, ako kay Pao na. Ang pagpanganak, sakit. Pero inigawas na sa anak, porting lipaya ni ma. Birthday man ni Brad Paul Mantuhak kagahapon. Birthday sa ni Father Ligio. Yan ni Tambong may diha. Ako lang naisulti nyo kay drama kay sila ba. Kani sa Sister Eli niya ba ni Simba ba Sister Eli? May pagkabuangon sa ni Sister Eli na. Tungod siyang dakong gugma siyang bana ba. Portig yun niyang gugma ha. Yang ginang gisulti dito. Hilak ko mi. Ako nahilak sa ko. Sa iya palang gisulti ni Sister Eli, nakahilak nami. Doon na di sila gibuhat nga iyang anak mabugto nga tuwa sa Canada. Sa nga nato si John Paul. Gikontak na yung Sister Eli nga atong dramahon imong papahaing nagyod nga di mo kauli. Perti ko nung guulang Brad Paul, sus akong anak bisa na lang karon na lang unta kay birthday na ko muuli lang unta. Saan man yung di magyud mahimo. Pero di manguli di ay
amo na to gabi dito na. Usas mga dedication sana yaman gipakita dayon dito sa video nga nag-video sila ang iyang anak nga pa happy birthday anak pa kita niya nga naas video iyang anak iyang apo iyang asa iyang umagad hilak dayos Brad Paul and then siya saon man gyud pinangga kina kung bataan niya uman kaanhi ana sige manganta tag happy birthday oy tawag na MC ang birthday cake dada ng birthday cake so nang nagdas birthday cake ang iyang anak pastang hilakang Brad Paul kalipay kapyot gyud siya siyang anak pati niyang hilak nindot kayo no awa mo nindot unya gwa pa to sila'y anak o gikumot pa tong sister Ilay sa iyang tiyan ang anak way maghatag og ingon atong kalipay nga makapaluha sa imong mata nga kalipay ang iyagong apo iyang gisungay-sungay pertigyod niyang lipaya ni Brad Paul unya gwa pa to gipanganak sa ilang anak o gikumot pa tong iyang apo na kay sa sungay-sungayon nga murag misangkos panganod ang kalipay ni Brad Paul inana ba apisag kamo gud kanang inyong anak inyo pa nang gikumot na kamuri kusi-kusion na kamuri latos-latoson mga buangon mong dagko ayaw naglatos sa lagi antosa ba anak kay kanang imong kasakit mo na imong hatag nimo kalipay ako daghan man jud kog kasakit nga nagian isip tao labi na gyud isip pare pero ako ginang gidawat tanan karon nahimo na ng package of joy ang kasakit mahimo gyud kalipay nya karon Christmas namo karon dinhi sa Archdiocese Christmas kanang Christmas mao na ang among panahon sa renewal sa among pagkapari ngadto Meros Cathedral mag-renew mi so iampo mi ha mga pari sa Archdiocese sa Sugbo nga unta kamaogid ming mag-antos kuyog ninyo kamaogid ming mupakita nga ang pag-antos di ay mao di ay ang makalipay kanato nga kining atong mga kasakit apil na ning atong mga kaaway kun ato lang gining antuson mahimong tuburan sa kalipay kining atong constructions dinhi nagihimo ang atong mga contractors labi na mga workers sa LSF kaning CEH ug uban pang mga contractors nato dinhi magtan-aw ko nila sa kainit nga ilang giatubang kanang pag-atop kanang paghimo ng mga steelworks kanang pagkabkab ng yuta paghimo ng mga masonry portig yung inita porti pag yung kapuya tanawar ko na ilang mga naong nangasunog pero tungod nila magsige na tayo hala kanindot sila'y nakapanindot tungod sa ilang pag-antos pakpakan na to ato mga workers no? Congratulations nindog na ta